Sa ngalan samahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Kristo ug ang gugma sa Dios ug ang panagiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Manasa kanimo. Mga kaigsunan ko ni Kristo uban sa atong tatang sa kamakatuyuan ato sa bilakip sa atong mga pagampo ang atong mga kaigsuunan. Labi na kanila nga nagpaampo kanato o kanila nga nanginanglan kayo sa atong mga pagampo. O karon may mo kitang andam nga musalmo tini santos nga misa ato karon nga hinulsulan ang atong mga sala. Isugid ko ang akong kasalanan, saway paglimod, isugilon ko. Sayod ka man, kining alaot, misalig lamang sa ayo mo. Huwag tangana ang akong kasalanan, ug ang kaluwasan Nga kung ipaabot, ipakanaog mo. Kaluyan nun ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon ta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Diyos, naghatag ikaw og bagong kinabuhi sa kalibutan, pinaagi sa imong mga sakramento, itugot nga ang among simbahan, ang imong simbahan, magtubuon ta nining imong kinabuhi, o magpadayon pagdawat sa mga panabang dinhi sa yuta, kini among ipangayo, pinaagi sa among Ginoong Jesucristo, imong anak, nga buhi og hari uban kanimog sa Espiritu Santo, Dios nga usahang tod sa kahangturan. Amen. Kinutlogikan sa basahon ni Propeta Isaías. Ang Ginoo miingon, kay magbuhat na ako bag-ong langit o bag-ong yuta. Dili na hinumduman ang nangagi. Busa, paglipay pag-ayo hangtod sa hangtod, tungod sa akong gibuhat. Kay himuon kong malipayon ng katawhan sa Jerusalem. Magmalipayon ako tungod sa Jerusalem, ug magsadya ako tungod sa akong katawhan. Dili na madungog diha ni ini ang danguyngoy ug mga bako ug ang tuaw sa pagpakitabang. Ang kabataan dili na mamatay nga masusupa, ug ang tigulang matigulang gayud pag-ayo. Una pa siya mamatay. Kay ang mamatay sa panuigon nga usa ka gatos, isipon nga batanon. Ug kon ang tao dili moabot sa panuigon nga usa ka gatos, isipon siya nga gisilutan sa Ginoo. Maghimo silag mga balay ug sila'y magpuyo niini. Magtanom silag mga paras ug sila usab ang mopahimulos sa bunga niini. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Daygon ko ikaw o Ginoo kay imo man akong giluwas. Daygon ko ikaw, Ginoo, kay imo man akong giluwas. Ibayaw ko ikaw o Ginoo kay imo akong gigakos pag-ayo. Ug wala ka mutugot nga ang akong mga kaaway maglipay bahin kanako. O Ginoo, gikuha mo ako gikan sa kahiladman sa kalibutan. Gilingkawas mo ako gikan kanila nga gagdulong sa kahiladman.
Dayon ko ikaw, O Ginoo, kay mo man ako nagiluwas. Dayga ang Ginoo kamong matinumanon kaniya. Og pasalamati ang iyang balaan nga ngalan. Kay ang iyang kasuko mulungtad sa makadiyot lamang. Apan ang iyang maayong kabubuton sa tibuok kinabuhi. Sa gabi musulod ang paghilak. Apan sa kadlawon ang pagsadya. Dayon ko ikaw, O Ginoo, kay mo man ako nagiluwas. Pamati o Ginoo o kaluy-i ako. O Ginoo, pagpakahimong akong magtatabang. Ibalhin mo ang akong pagbangutan ngadto sa pagsangyaw. O Ginoo, akong Diyos, hangtod sa kahanturan, pasalamatan po ikaw. Dayon ko ikaw, O Ginoo, kay mo man ako nagiluwas. Pangita ang maayo, dili ang dautan. Naroon mabuhi ka mo, ug ang Ginoo maana kaninyo. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausap kaninyo. Pagbasa gikan sa santos nga ebanghelyo sumala ni Juan. Mayaon ikaw, O Ginoo. Tapos sa duha ka adlaw miadto si Jesus sa Galilea. Kay siya miingon man, ang propeta dili tinahod sa iyang kaugalingong lungsod. Sa pag-abot niya sa Galilea, gidawat siya sa mga galyanhon. Kay sila nahiadto man sa Jerusalem sa pangilin sa pagsaylo ug nakakita sila sa tanan nga iyang nabuhat didto. Busa mibalik si Jesus sa Kana sa Galilea, diin ang tubig iyang gihimong bino. Ug didto may usa ka opisyal sa kagamhanan, kansang anak nga lalaki, nasakit didto sa Capernaum. Sa pagkadungog niya nga si Jesus nahiabot sa Galilea gikan sa Judea, miadto siya kay Jesus ug mihangyo kaniya sa pag-adto sa Capernaum aron ayuhon ang iyang anak kahimatyon. Si Jesus mingon kaniya, wala gayud kaninyo mutuo kanako gawas kon makakita kamo mga milagro. Sir, ang opisyal mitubag, kuyog kanako sa dili pa mamatay ang akong anak. Si Jesus mitubag kaniya, lakaw na, ang imong anak naayo na. Mituo ang tao sa gisulti ni Jesus ug mipauli siya. Samtang nagpaingon siya sa iyang balay, gitakbo siya sa iyang mga sulugoon o gibalitaan nga naayo na ang iyang anak. Unya iyang gipangutana sila unsang taknaa naayo ang iyang anak ug sila mitubag. Gahapon sa launa, gihuwasan siya sa ilhanat. Unya na hinumdum ang amahan nga mao katong taknaa nga gisultihan siya ni Jesus nga naayo na ang iyang anak. Busa, mituo siya ug ang tanang sakop sa iyang panimalay. Mao kini ang ikaduhang milagro nga gihimo ni Jesus sa iyang pag-abot sa Galilea gikan sa Judea. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Adunay panultion nga gisulti ni Saint Augustine of Hippo. Mingon siya, faith is to believe what you do not see. The reward of this faith is to see what you
believe. Usa ka amahan nga dunay himatyon nga anak masakiton. Milakaw gikan sa ilahang balay sa Capernaum o miadto sa nahimutangan ni Jesus. Kinitungod kay nakabalita siya nga sa Jesus taliabot niya atong dapita ug maulang kini ang iyang paglaom alang sa kayuhan siyang anak. Siguro ang maong amahan nakadungog mahitungod sa gipanghimo ni Jesus, ilabi na sa pagpang-ayog mga masakiton. Mao nga siya nakahukom o mao ang iyang bugtong paglaom alang sa kayuhan sa iyang anak. Miadto siya og miingon, Sir, kuyog ka nako sa dili pa mamatay ang akong anak. Mao kini ang mapaubsanon nga mga pulong nga gilitok sa mga opisyal. Ngadto kang Hesus, Sir, kuyog ka nako sa dili pa mamatay ang akong anak. Og si Jesus mitubag kaniya, lakaw na ang imong anak, naayo na. Walay pagpangutana, kay matud pa sa ato ebanghelyo, mituo ang tao sa gisulti ni Jesus. Mao nga mipauli siya. Og didto iyang nahibawan, tinuod ang gisulti ni Jesus. Kay sa iya gayong paghiabot, gisuginlan siya sa iya mga sulugoon, imong anak na ayo na, kagahapon mga launa, nahuwasan siyang hilanat. Og nahinumdum siya, mao katong taknaa. Si Jesus mingon kaniya, lakaw na, pauli na, kay ngimong anak na ayo na. Faith is to believe what you do not see. And the reward of this faith is to see what you believe. Mao kini ang kinabuhi sa usa ka amahan sa atong ebanghelyo. Makaigsunan ko da ni Kristo, makarelate kita sa kinabuhi sa mong amahan. Tungod kay kung dunay mga minahal sa kinabuhi nato nga masakit, mao man kini dayon ang ato ang pagpaagi sa pagpangga, ang atong hugot nga pag-ampo. Magpamisa ta alang silang kaayuhan kay nasayod ta nga diha sa atong pag-ampo ang Dios muhatag sa ato ang mga gipangayo. Musulti kita sa pari, Father, iampo in taon ang akong mama nga nasakit. Iampo in taon ang akong anak masakiton. Iampo in taon ang kaayuhan sa ako'y igsuon. Ano man, nagsalig kita, mituo kita, nga diha sa atong pagsampit sa Dios, atagan kita sa ato ang ipangayo in God's perfect time. Muna mga kaigsunan ko na ni Kristo, makarelate kita sa kasinatian sa mong amahan diha sa itong ebanghelyo. Nabisan sa kalayo sa iyahang gigikanan, wa gyud niya kini. Igsapayan, miadto siya kang Hesus, nagpakiluoy kaniya, Sir, adto ayon taon ang akong anak, kuyog ka nako. Sa dili pa mamatay ang akong anak. Nakita ni Jesus ang iyang pagkamatinudanon. Ug mingon siya, pauli na ang imong anak na ayo na. Mga kaigsunan ko na ni Kristo, diha sa atong pag-ampo, sama sa mong amahan, wala siya nangayo alang sa iyahang kaugalingong katagbawan o kaugalingong kaayuhan. Nangayo siya o pabor alang sa iyang anak. Alang siyang isikatahaw. Umaw kini sa mga kaigsunan ko diha sa atong kinabuhi. Sa atong pag-ampo, dili lang kay maniguro lang ta sa atong kaugalingon.
Dili lang kay atong siguruon unsay atong gikinahanglan sa atong pag-ampo, ato usab ilakip ang atong mga kaigsuunan, labi na kanilang nagkinahanglan kaayo sa ato ang pag-ampo. Maubitaw sa atong pagsugod sa Santos nga misa, mingon kita ubaning atong tatagsa ka mga katuyuan, ato usab ilakip ang atong mga kaigsuunan, kanila nga nagpaampo kanato o kanila nga nanginahanglan kaayo sa atong mga pag-ampo. Nga sa ato pa, wala lang tanan ni Guro alang sa ato ang mga katuyuan. Ato usab ining kahigayunan sa pagsampit sa Dios alang sa uban. Kaya nga ato ang paghigugma sa atong isikatahaw, mao man kini ang atong pagpakita sa paghigugma nato ngadto sa Dios. Kung mausap kini ang atong panaw sa pagtuo. Nagasalig kita, nagatuo kita, nga bisan tuod, wala pa nahitabo ang kaayuhan, apan nagatuo, nagasalig kita, ang Dios muhatag sa ato ang kipangayo. Ang mainungdanon mao, ang atong pagkamapaubsanon at tubangan sa Dios. Ang mainungdanon mao, ang ato ang gibungat, bunga sa atong pagkamahigugmaon. Muna makaigsunan ko na ni Kristo nga sa kanunay, atong ablihan ng atong kasing-kasing. Sa ato ang pagsampit sa Dios, bukas unta kanunay ang atong kasing-kasing. Dili nato siradan o trangkahan ang atong kasing-kasing aron dunggon kita sa Dios. Kung sa may pasabot ni ini, kung ang atong kasing-kasing puno sa kandado, puno sa trangka, di gyud kini maablihan. Unsa may makapasirado sa atong kasing-kasing? Ang ato ang kasuko, ang ato ang walay pagpasaylo, pagdumot sa ato'y sikataang, ang atong pagkamasigarbuhon, mao kini ang mga trangka, sirado sa atong kasing-kasing, nga dili gayud makatuhop ang grasya. Bisa kung saon pagtuktok sa Ginoo sa atong kasing-kasing, di gyud siya makaabli tungod kay ato mang gisiradan. Muna, giawha kita diha sa pagkamapaubsanon, diha sa atong pagkamahigugmaon, ablihon nato ang atong kinabuhi, ablihon nato ang atong kasing-kasing. Sama sa maong tao diha sa atong ebanghelyo, mapaubsanon siya nga mihangyo kang Isus, Sir, kuyog in taon kanako, sa dili pa mamatay ang akong anak. Nga sa atong pagpangayo sa Dios, sa atong mga panginahanglan, uban ni ini, ang atong kasing-kasing mahigugmaon, ang atong kasing-kasing mapaubsanon. Kaya kung ang atong kasing-kasing puno sa kayugot, kasilag sa to'y sikatao, pagdumot sa to'y sikatao, kasuko sa to'y sikatao, di gyud madungog sa Dios ang atong mga yangungo. Di gyud madungog sa Dios ang atong gipangayo. Una, gikinahanglan kaayo ang atong kasing-kasing mao'y makikihinabi sa Dios. Tugutan nato, kabisan dili pa kita mo yawit sa atong mga baba, di pa kita mo istorya mga pulong sa ato ang pagpadayag sa Dios, sa atong mga katuyungan, tugutan nato ang atong kasing-kasing mao'y makighinabi kaniya o sigurado gayon na kita iyang dunggon. Tungod kay gikan sa tong kahiladman, mauman ang madungog sa Dios. E matod pa niya, bisan dili ka pang musulti sa imong katuyuan, gibasa na sa Dios ang sulod sa imuhang kasing-kasing. Umaw na, mga kaigsunan ko din ni Kristo, mahinungdanon kayo unsa ang anaa sa atong kahiladman. May sama unta kita sa maong amahan sa Ebanghelyo. Anaa ang iyang pagkamapausanon. Anaa ang iyang pagtuo pagsalig. Sa diha nga mingon sa Jesus, lakaw na, pauli na. Kayo mong anak, maayo na. Wa siya mingon, pag sure diha. Wa pagani ka mo adto, moingon na dahi kang naayo na. Mituo siya sa pulong na Jesus. Mipauli siya nga puno sa paghigugma, puno sa pagsalig ug paglaom. O mauiyahang naabdan, maayo na ang iyang anak. Ihatag sa Dios
ang iyang kipangayo. Mausap ka na makaigsunan ko na ni Kristo. Ang atong pagtuo o pagsalig, maghatag ka nato o kaligon. Mao'y maghatag ka nato katumanan sa atong mga pangandoy sa kinabuhi. Manindog palihog. Mga pag-ampo sa katawhan. Masaligon nga kun mag-ampo kita uban ang pagtuo ngadto sa Dios ang Amahan, abli ang iyang kasing-kasing og magmanggihatagon siyang mutubag sa atong ihangyo kaniya. Busa karon dad-on nato sa iyang atubangan ang atong mga gikinahanglan diha sa pag-ingon, Amahan, ayuha kami pinaagi ni Jesus. Amahan, ayuha kami, pinaagi ni Jesus. Nga ang simbahan sa tibuok kalibutan, mahimong timaan sa makaalim nga buhat ni Kristo, pinaagi sa iyang pag-amuma kanila nga may balatian sa lawas, sa pangisip, ug sa espiritu. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, ayuha kami pinaagi ni Jesus. Nga ang mga doktor o mga nurse og sila nga nag-atiman sa mga masakiton, mopakita sa kaluoy o kalumo ni Jesus diha sa ilang pag-atiman sa labing ubos niyang kaigsuonan. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, ayuha kami pinaagi ni Jesus. Magampo kita sa kinasing-kasing alang sa kalinaw didto sa Middle East ug sa kalibutan. Hinluan unta sa Dios ang kalibutan sa tanang kabangis, kahakog, ug sayop nga paggamit sa gahom nga nagdalag kasakitan ug kamatayon sa kadaghanan. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, ayuha kami pinaagi ni Jesus. Magampo kita nga ang mga nasod maninguha unta pagdulong sa masangputon ng pagwagtang sa mga hinagiban sa pakigsangka. Ilabi na ang kahimanang nuklear o nga ang mga pangulo sa kalibutan mupili unta sa dalan sa dialogo o diplomasiya o dili ang kabangis. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, ayuha kami pinaagi ni Jesus. Magampo kita alang ni atong mga nag-antos tungod sa hampak sa gubat ug nga ang kalinaw sa labing madali mapadangat na unta kanila ug nga ang tanang katawhan magpuyo diha sa mahusayng kahimtang ug kagawasan. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, ayuha kami pinaagi ni Jesus. Nga ang mga masakiton ug ang mga nanag-antos makabaton og kahupayan og suporta gikan sa ilang mga banay, mga higala ug mga silingan. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, ayuha kami pinaagi ni Jesus. Nga imo untang isipon nga takos ug mapuslanon alang kanamo ngang halangdong Teofilo kamomot. Mabayo na ngadto sa altar sa mga santos. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, ayuha kami pinaagi ni Jesus. Nga ang atong mga hinigugma nga nangamatay makatagamtam sa ganti sa ilang pagtuo hangtod sa kahangturan. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, ayuha kami pinaagi ni Jesus. Langit nun, Amahan, tabangi kami aron padayon kaming musalig kanimo ug mutuo sa makaalim nga gahom sa imong anak nga muayo sa tanan namong masamad. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Pagdayon ka Diyos, Amang langit nun, ikasaya mo, mga masalay pun, ang pag
Mga igsuon pag-ampo kamo aron ang ako ginyong sakripisyo, dawaton ta sa Dios nga mahan makagagahom sa tanan. Duwaton ta sa Ginoo sakripisyo gikan sa imong mga kamot. Alang sa pagdaig paghimaya sa iyang ngalan. Alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niya nga santos nga simbahan. Itugot Ginoo nga magmabungahon unta ang among gihalad kanimo, tapos kami kahindui sa kahugawang kalibutanon, mabag-o untak sa mga makapatubo sa kinabuhing dayon. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausap kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amon ang ibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga mahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay og sa tanang dapit. Kay ikaw ang nagbuot sa labing maayong panahon sa kaluwasan, alang kanamong imong mga anak, aron pagpabalik sa kaputli sa mga kasing-kasing. Ikaw nagligon kanamo, aron human malimpyo ang among kalag sa mga daotang tinguha, diha sa among paggamit sa mga butang nga lumalabay. Labi pa unta kaming mahiusa sa mga butang nga tunhay, ug busa, uban sa mga anghel mga santos sa langit, nagasangyaw kami sa mong himaya, duyog silang walay hunong nga pag-ingon. Santos, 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 Ginoo Diyos sa kakahuman, puno ang langit o yuta sa imong himaya. Hosana, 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 Hosana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadalang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo na Jesucristo among Ginoo. Sa pagpasakit siyang kagalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo. Mipikas sumihatag nini ngadto siya matinunan ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a, kay kini mao nga akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis. Mipasalamat kanimo pag-usab. Mihatag nini ngadto siya matinunan umiingon, dawata kini og panginom ka mga tanan gikan niini, kay kini maong kalis sa akong dugo, sa bagong tunhay nga kasabutan. Ang dugo ngay ula-alang kaninyo galang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo nawalik gani. Aron paghandom sa kamatayon ng pagkabanhaw ni Jesucristo, nagahalad kami kanimo amahan, iningpan sa kinabuhi, o kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga angayan, nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibok kalibutan, himuang nga mahingpit kami diha sa gugma,
uban ni Leo among Santo Papa, ni Alberto among Obispo, ug sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila, ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kami tanan. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni Jose yang bana, uban sa mga apostoles, ug sa tanang mga santos nga gatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan, uban kanila. Amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Jesucristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, o diha kaniya. Gihatag na kanimo makagagahom nga mahan, diya sa kayusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Karon magampo kita samahan atong gamiton mga pulong nga itudlo kanato sa atong manunubos. Ama namo, nalakas sa mga langit, pagdayugan ang imong ngalan, muabot ka na mo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot, dinhi sa yuta mayroon sa langit. Ang kalanuna mo sa matagadlaw, ihatag ka na mo karong adlaw, ug pasayloan kami sa among mga sala. Mayngon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo, ug dili mo kami tugyan sa pagsulay, hinunuan wasa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo, ngay mo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw nining panahuna, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa salaong may layo sa tanang kasamok, samta nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesucristo, among manunubos. Kay imo malaging harian ang kahugmok ang himaya hangtod sa kahangturan. Ginoong Jesucristo, nagingon ka sa imo mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang amo mga sala, kundi pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyo. Manausap kanim. Ipakita ta karon timaan sa atong panagdigsuunay. Peace be with you. Peace. Kudero sa Diyos nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Kaloy ikami, kaloy ikami, hatagi kami sa halinaw. Kini maong kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kita gidapit alang sa santos nga bangkete sa Ginoo. Ginoo, dili ako amay nga mokalawat kanimo apan ipabulo mo lamang o mamaayo ako.
magampo kita. O Ginoo, magdasigunta sa among kinabuhi ang imong mga sakramento, diha sa pagbag-o kanamo sa kasantos, o magdala kanamo nga na sa kinabuhing dayon, kini among ipangayo pinagi ni Kristo amo Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo, Manausap kanimo. ug manalangin kaninyo ang Dios nga makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak, ug ang Espiritu Santo. Amen. Minahalad ng santos nga misa, dadan ninyong gugma o kalinaw ni Kristo. Salamat sa Dios.